gani. Ani kaon magi kog budbud. Hello, nana po may laing destination no. Tumisag kuan. Sa Boss Coffee. Kani original lagi ning Boss Coffee mo tuon, dili to kuto ganina kay Boss Coffee dako mo itong Boss Coffee dito kung nakitaan. Pana mga palibot to. Green kayo mo. Kapayas. Amang kapayas. Ang bro. Sure uy kasab-an ta. Hawa. Una na naman. Pri ramang ko ng kapayas god kay diri panghatag man diri nay mga ridre kay mom na ila panghatag. Yabag na. Bitaw. Okay. Ala, am dili ka kumpay candy ka ora pinis. Pri ra ning kapayas dire. Pwede ra kam kuha. Sige Ginoo. Diba? Tan. Ibalik kita may diri tan imong gi kuan sa una tan gitor. Di man masud akong kuan cellphone sa likod. Nami bulsa ni. Adong sa mi sa Boss Coffee. Adtos kan binagting. Muna dire perting katular ba ni bro ha? Bantay. Oh. Kaligo gid uli. Warm lang ni kada ko ingani kay dalan. Hello mga guys, sumuk-sumuk sa mis kasagbutan sa aron ha. Warm water. Amuan na sa gi adventure may amuang Ako ni makaon. mga kalawasan kay medyo kapoy magpuyo ta pirmi dito sa balay god. Nya. Pirmi tang matubang tong asawa nga sus. Dako kay Starbucks. My God. Napakumpay ka ba? Tama. Guho ning kalasang ano. Kakugnan. Okay. Berting nindutag view diri guys. Oh, kita yung ban. Area sa syudad. Ama. Daghang kamuting kahoy oh. Oh, dai kamuting kahoy oh. Pwede ra ka mangibot dire. Suloy. Ni tagiya. Mupalit ingay ka. Pwede ra man good. Pwede ra man dama. Mupalit ka. Unsay mo palit? Panghatag ra man ilang mga ri dire. No. Ug mangayo ka dama. Daghan ang tanglad. Lang ngayo. Tanglad pa imo. Baligya garo. Manok lay kuwang ani. Oh. Okay, salamat kayo. Kung may buntag yung tanan, God bless always. Bye.